Grabe ang ulan, basa kay ko, so importante nga ang malipayong kasing-kasing mo'y pinakamayong tambal. So paimos na nato ang panahon samtang aduna pa kitay kusog ba, aduna pa kitay igo nga mga pagkamas-kamas sa kinabuhi kay kung luya na tamanoy wala na, lisod na kayo ni travel mga ning-ani. 400 plus ang kilometers. So basta maabot pa ang kahilig ka excited ipadayon kay ang kalipay sa kasing-kasing may pinakamayong tambal. Ang mga ka-travelers no, change course tani. So tubil ta karon og 500 no. 500 plus full tank tani siya. So tulo na ni ka upat na ni ka kape. So full tank ta atong biyahe karon ko Senchuji, Putuira, Miyusi, tapos Utuyo, Kochi, Aki. So padulong na ta og Maruto. So tuyok ta diri sa Tokushima, padulong na ta sa Takamatsu. So ato agitag-anan. So mo ni atong mga latest news karon, change course ta. Kay para one tribe, one nation, one goal. God is great. So mga ka-travelers no, nanata diri sa Putuhira. Muni ang tawag nila o Punpirasan. Mupuni ang pinaka the best na mga tourist spot diri. Ang mga ka-travelers no, ito yung pinakahaba na tunnel sa Miyusi. Ito yung pinakamahaba. So haba niya 4,157 meters no, dito sa Miyusi. Ito yung pinakamahaba na tunnel sa Shokoku. So napakahaba siya, 4,187 meters. So mga ka-travelers, matagal tayong nakalabas kasi 4,100 plus. Ito na namang tunnel na to dito sa kabila. Ito sa street niya 2,115 meters, haba pa rin. So doon sa kabila, tingnan nyo, ito yung style niya mga ka-travelers. Tayo makalabas, hindi tayo pwede magpag dito kasi yung nasira ko sa lagyan ng cellphone. So mga ka-travelers, nakalabas na tayo dito sa 2,115 meters no, yung baga tunnel. Dito naman sa kabila may 200 plus 275 meters yung tunnel na naman yung papasukin natin. So matagal tayong nakalabas kasi dito sa Nishiyama Tunnel 2,115, doon sa kabila 4,000. Ang napakaganda kasi dito sa Japan kasi yung baga yung mga bukid nila ginawa nila ng baga shortcut ba, paraan. So napakaganda yung daan at saka napakalinis. So kahit mag-travel ka ng 1,000 kilometers, yung tire mo safety pa rin kasi maintain sa yung mga daan. Napakaganda. Palit ang pagkaon diri sa Miyusi. Ang Miyusi mura raman ni og lugar sa Tagbaros. Muni ang lugar sa Miyusi oh. Sagad bukid pero siyudad siya. Kaya dindot pagod ang mga farms diri.
the best kayo ba. So mo ni ang lugar sa Miyusi. Simple lang kayo pero nindot siya nga syudad kay limpyo ug linaw ug hapsay kayo ang atong agyanan. Tayo pang biyahe na to ani. Mulabyog pa ta ni mga 400 plus kilometers. Ang nindot magudri sa Japan kay kilaganing mga lugar ginasiminto ba niya sulod ka sa ilang mga kuan, mga tiles kayo murag sulod sa balay. Isang bukid kayo pero gina-tiles nila ba. Unang hindlo kayo siya. Unang inigbaha, wag yung mga silupin manggawas. Muna ang lugar sa Miyusi. Nindot kang ibuhat sa Ginoo di mo ma-express ba. Di mo ma-kuan ang kanang iyang nature gani nga pinaka the best kay sa mong mga mata nga makita. Hindi mo siya ma-express ba. Nindot di kayo siya. Ang tubig mura putog ka ng tinaw pa kayo sa baso. Kuya agad ang nature nga gibuhat sa Ginoo di kini mo mantay. Agiana dia padung staso. Kining gibuhat sa Ginoo di kini mo masukod. Nindot kayo. Di man ka mga tanom adunay ginhawa. Mga tubig adunay gininhawa ug kining mga bulak adunay gininhawa ba. Wala nga the best kayo nga observation sa kalibutan nga gipakita sa Dios nga ang Dios pinakamaayo kayo. Tinaw kayo murag ang tubig murag alkaline ba. Nata diri karon lugar sa tao. Nindot kayo ang bukid kanang gibuhat sa Ginoo nga di gid mo mabayran sa tibok kinabuhi nimo ba. Ang mga bukid ug ang mga kuano langgam bilupad yun sila. Muni gibuhat sa Dios nga walay bayad. Gipakita nga giabrihan ang atong mga mata ba, mga pultahan, mga bintana sa ato ang lawas mo ang mata nga ma-enjoy gid ta. Sa lugar sa Ubuki may patong kuanan lawig. So natakaroon diri sa Ubuki mga busay sa kinabuhi nindot kayo mga busay sa kinabuhi ba muna pinakanindot nga mga halangdon nga mga pananawon sa kinabuhi. Natakaroon diri sa Ubuki. Kung gusto mong musakay may bayad yaw ano. Links na may ganina. Naata karon nagkaon diri sa Nankuko. Padulong na taog kotse. Naata diri sa tulay nga pula. Nindot kayo Nindot yung kayo. Malingaw imong mga mata ba. Relax ta kamay kay mura og haoy ang atong mga panglawas. Naata diri sa Kami City. Padulong ta. So mga ka-travelers no, uni ang Kushi. Preparation ta sa syudad ato ta sa syudad karon. So moadto ta og Maruto, tuyok patag Maruto ani. So layo-layo pang labyog na to ani. Labyog tani karon o patsada na tani.
Diri sa Kusi, init kayo, murag kag kadagay gisud og karahay. Grabe, init kayo gud. So, padulong na ta sa kuan, padulong na ta sa Maruto. Mo travel ta karon kay murag galawig pagid, murag labyog kusog patot, labyog karon. Layo pagid ato ang mga biyahe karon. Ang mga katabulers na atakaron diri sa Luzon nagpalita og utsa kay giuhaw ta nata diri sa Cunan City. Ang Cunan City kung sa moa paning lugar nga kung gituan mura ni siya og kanang pantukan. Dili kay siya kuan pero tungod nga progressive kayo mga farmers ba. Kanang mga farmers kanang muari kay silang lugar na gyud sila garbos lang kagalingon sa ilang produkto ba. So mo ni ang Cunan City. So naapod rin inom ta og kining gitawag og tsa. Natakarod diri sa kano kay mangihi ka na. Yan karon mga dagat na. So atong agian ani diri sa Maruto, mga dagat na. Gikan sa sapa ba. So ang atong agian diri karon sa Maruto, mga sapa na, mga dagat na sa pikas sapa to, karon dagat na. Dagat na nga to ang agian karon mura og nindot na kay sa atong mga mata. Naata karon lugar diri sa Akano, mangihi ka, libangon ka, diri lang. Naata lugar diri sa Akano. Nanata diri sa Aki City, Apitao Workway. So mga ka-travelers, nanata diri sa Aki no, Aki City. So padulong na ta og Maruto. Kay mura og dool na kayo, simot na kita sa Maruto. Ay workman diri. So labigar na ta, labyog sa tani. Abot na gyud ta sa Maruto. Tama-tama gyud pud ang biyahe murag indot kayo, makita nimo ang mga first class ka mga down sa mga sagbot ba. Yan indot pud kay ang view kay dagat kani ang imuhang makita. Tabok ta diri gamay sa ato ang mga makita sa dagat. Taligsik siya gamay. Ani magini mga travelers. Mabot ang panahon na ani nga kusukeng ulan bundak ka na punta ni. So layo kaya kung i-travelan no? Dagat ang imong matabilan diri kumari ka og Maruto. So nindot gud kayo. Explore ang dagan sa kalsada sa Japan ba. Kaya mo to ilahang mga agianan at ano tayo tuon karon kay mo na lang gina mga tourist po nila ba. So diretso mo kita ni og Tokushima. So 153 kilometers. So ang Maruto na lang mga 18 kilometers na lang yun. Kaya diri sa Nari Town ta. So palugo pa labyog na ta karon sa Tokushima, labyog na ta ni. So ang kalipay good kining kalipay nga way bayad ato ning padayon kay ang lipayong kasing-kasing mo
mayong tambal. Ang mas lubon nga espiritu mo'y magapawga sa bukog. So ang pinakamaganda dito kay kung mag-travel ka og layo, nagyud sa CR mo nang dili ka maglisod ba. Mo nang pindot pid kayo ang sistema nila. Tagaan juga og kanang katagbawan sa imuhang og sakit na kayo ang imuhang pag-ihi ba. So labyog na tani ato na tani og kuan. Micho tahuman Tokushima, labyog tani. Mo ni pinakatumoy diri sa Shikoku, diri sa Takamatsu nga side. Kining Muroto. Mo ni ang pinakatumoy diri. Ay lahi ko dya. Relax na kamay, inom taong kutsa kay ano mo gini mga biyahe-biyahe na kailangan mag-relax siga. Nagaani mo higayon ng imong kabulingon ba. Nindot kay ilahang kalsada bisan og tayo na kay siya pero ang kalsada hinlo kayo. Ata sa lugar karon sa Miyutoiwa. Muna lang mga itawag og mga tourism attract ba. Tagbuta lag business kilid wala na. Ayo jud kayo ang biyahe. Abot pa tarian. So ang atong agyan karon puro dagat. Dagat na atong agyan. Yan ang ulan kusog ulan. Puro bagyo siguro. Kanang dili makita ito pinakatumoy. Diya ko nag-agi. O diri amo ni likod niya. Bakit mga attraction sa ito. Kasi manoy katangkaw sa manoy. Manoy mo. Ang hapon ni mo diyan mo eh. So, pindot yung kayo. Ang historya ni akong ginantong tiguang unsang ano man ni. Kuan din ni day banag asawa din ni day. Kining pato. Ilan ba. Naglabyog ta og pinaka oras dagat kita nagagi yang hangin kusog kayo ba. Grabe ulan. So naglabyog kita usog ang hangin pero diri ka dapit pero daigo ra mo siya sa kuan ba kining dito sa pikas kusog kayo katong pakuan ako so bukid atong yagian diri padulong taog Muroto to Tokushima ang imong magian tanan halos tanan dagat so lawig na ta lawig. Grabe ang hangin, mura nagmuhampak na sa kasakit. Ang mga balid muhampak na ba. Kato ako ang giagian, kato siya. Di kahit kato. Dito ko nagkagi, di kaya makita kay namo ko yung mga gabon-gabon ba. Kaya dire nga side bukid na ni siya dire. So padulong ta sa Tokushima. Muna ang Tuyo Town ni siya, Tuyo Town. Muna ang Tuyo Town. So suging hangin, mampak na dyan. So murag na coming siguro nga bagyo. So change course tano, naata diri karon sa Tuyo Town. Yeah. Laylay gud ang lawig, laylay gud ang atong labyog karon. Yang atong gigian karon puro mga dagat. Sa pikas, bukid sa pikas, sapa. Pero diri pagbali, mga dagat, muna nga nindot gud dya. Kita na to ning gibuhat sa Ginoo nga the best yung kayo. Mga balon isda pa'y buhaw, gadive-dive ng mga isda, di lang kaya makita, ako lang nakita kay tungkol sa mga pugs pa. So kuwan sa tani, mulabyog sa tagamay kay layo pa kaya kong biyahe. Natakaron sa Tuyo Town, pindot kayo ang dagat oh. Tinaw kayo, muraw ka na ganing kristal.
tinaw kayo, di mo ma-expin ang katinaw sa dagat. Grabe ang ulan, basa kay ko, so importante nga ang malipayong kasing-kasing mo'y pinakamayong tambal. So paimos lang na to ang panahon samtang aduna pa kitay kusog ba, aduna pa kitay igo nga mga pangkamas-kamas sa kinabuhi, kay kung luya na tamanoy wala na, lisod na kayo ni travel mga ning-ani. 400 plus ang kilometers. So basta maabot pa ang kahilig, ka-excited ipadayon kay ang kalipay sa kasing-kasing may pinakamayong tambal. Natakaro diri sa Shirahama Beach, no, nindot kayo lang beach diri sa Shirahama, diri sa Tuyo Town. Nindot kayo, napay dako kayong parang sa mga nindot kayo ilang beach. Super nindot kayo ilang lugar ba nga nang hinlo kay gani makaka-appreciate ka. So pag kita patulong sa unahan niyo ba, ayun pa kayo, kat-kat pata ng mga clouds diya, oh. Indot siya ng lugar. Dili gud pwede og dili ta magawas og kamera kay nindot kay nga lugar. Nagsubay ta sa dalan nga dagat nga nindot kayo ba. Nindot kay ang dagat. Dili nimo ma-explain kung unsa siya nga nindot. Kung dool pa lang ni dire sa amua, nindot kay ligo-ligo diri ba, kapakapa ba. Layat ta diha, oh. Ambak-ambak, subok ang ulo. So nanata sa Anan, preparation nata sa Tokushima, nanata sa Anan diri, no? May mga balik Anan diri, so patod pa ni Marlon nga pastab atulugon na og gamay, exercise gamay kay delikado kayo ang atong lawas. So mo ni ang mga travelers kusog kayong ulan. Importante nga ang kalipay sa kinabuhi mo atong padayon. Ay kayo ang silaw sa adlaw. Inong tagkapi kay burra og gahi ato ang panglawas ba. Kayong ulan, so relax na kamay. Apil na ni siya sa life ba kaning mga travel gani pasilong tagamay diri. Silong tagamay diri kay ang ulan kusog kayo. So preparation na ta padulong og Tokushima, mga 33 kilometers. Kaya siya mura po rin, dibuto na siya, nasunog na siya ba. So kay dagko kayong ulan pero survive kita ni. Ay apil na ni sa package deal na ni sa kuwan travel, package deal na ni siya. So
labyog ka ni mga ka-travelers. Ako diri kusog kay ulan pero apil na siya sa package na mo siya kani mga travel ning ani. So adulong na ta sa Tokushima. So kuan good. Mura og since course tani. So largan lang tani kay isod na kay magabian. So nata karon diri sa Anan City. So 27 kilometers na lang patong Tokushima. So mga ka-travelers no, nata diri sa Anan City. So indot kayo ang lugar diri. Pagasulin ako kay kusog kayo ang ulan ganina. Di makaya gid ang ulan pero nagbasa na lang dito. Pero importante nga ang kalipay wala bayad. Importante nga nalipay ta. Nakahatag-tag kalipay sa atong kaugalingon ba. Hindi basta-basta ang ato ang mission na to Anan nata sa Anan City. So mato so nikabot na to sunod ani Umatsushima. So sunod Tokushima na. Larga labyog na ta. Abot na ta sa siyudad sa Tokushima. Dito sa mga sa Tokushima may mga farmers sa Skara. So abot na gyud ta sa Tokushima, sa city. Ano ang city sa Tokushima. So indot kayo, nice place niya. Limpyo kayo. So kusog kay ulan pero importante nga ang kalipay walay bayad. So mga ka-travelers, abot na gyud ta diri sa Tokushima. Nagko kaya mga kalsada diri. Gikan padulong sa Koshi. Dili po basta-basta ang pag-ari diri, kinakailangan gyud og pagkuan gyud magmatiyag ba sa mga kalsada nga dagko kayo. Pero the best kayo kay ang kalipay god na walay bayad atong ipadayon na siya. Kaya ang malipay yung kasing-kasing mo'y mayong tampal sa to kasing-kasing. Ang masulubon nga espiritu mo'y magapugas sa bukid. So wajib ko ani, nagabihan mo ko ani, nahapunan mo ko ani. Tama good. Sagda lang, survive lang kamay. Gabihan na gyud ta ani, katlaw na gyud ta kaulian. Pero nindot nga siya nga syudad. Ma-refresh ka ba? Ito ka bungto dog, yan ba na ako to ba? So mo ni ang syudad diri sa Kuan Tokushima. Malingaw juga ang tanaw-tanaw sa mga mata ba. Muna lang kiis diri. So lugnot ani karon, lugnot atong biyahe ani kuha na pud. Takamatsu to Naruto. So layo pa tong biyahe karon mga travelers, tata syudad diri sa Tokushima. Hindot makalabay ta diri sa Tokushima kuan kadlawon kundi kanang gabi-gabi na kay ngarong orasap ting gawas sa mga tao isud kayo. Oh. Isud kayo diri. Busy kayo, busy kay linya diri. Traffic kayo, grabe. Maglisod tag lugwa dito ba. Nata sa Tokushima City. So mga ka-travelers, layo patag labigar ani. Ikan sa Takamatsu mudagan pa og mga 80 plus kilometers no. Kay diri mo tagis pikas good. So taas pa gid ang iyang kaya to ang lugar-lugaran mo ni ang lugar sa Tokushima.
So mga katablers, ni lugsot na kita diri sa Takamatsu. Milabay ta og dito sa Sanoki City nya sa Shido town. Labay ta dito, nindot kayo ang ilang lugar, no. So karon magpatubil ta diri. Para ang lugar diri sa Takamatsu. Ang Hard of Takamatsu wala na, andrado na. Diri pud sa kilid ani Lamo man. Na Lamo kaning Gio. Kaya ang iyahang atbang niya McDonald, rado na gyud, gipian na gyud ko. So nanatas Takamatsu karon paulit na ato na tag Marugami. So kuan yun, tama-tama gyud ang atong biyahe. So i-enjoy lang gyud nato ang atong life sa kalibutan kay the best yung kayo kung ma-enjoy nato ning tanan.